Ulo ka. Sige. Kung ikaw nabasa diri. Sige na, sige na. I can circle the name of its picture. Sige na ko og pencil. Ay, nga magkog-pencil ka ni. Sige, basa. Shit. Kusga. Shit. Kusugon. Ayun. Sige. Sige na. Pit. Pit. Ini tontong kuan. Tika. Pilig kuan. May linya. Sige. Lit. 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 Ug mga kuan si teacher asa may tama ani nga answer. Sit, pit, lit. Asa tama nga. Asa man ka magtan-aw dong? Wala man ka nagtan-aw sa akong kuan sa imo ha. Sila yun. Sige. Shit. Pit. Sige, kana ako na mag-answer na. Diri na punta. Diri na punta. Asa man asa pamina pit, lit. Asa man ang answer ana nga tama? Shit. Oh. Bali na punta na, bali. O dili na pod sige. Sige. Wait. Ay, what? Wait. G man ang kauban. Sige na. Ako na ingon. Ang gani. Ningon ba ko? Sige. Wig. Pig. Reg. Asa man ang answer na? Pig. Napunta diri, napunta diri, napunta. Hindi nag-alagyan lisod per se. Win. Asa ang answer na? Bin. Sige. Hill. Hill. Ang kanang mountain. Hit. Hill na. Mo gani. Kaya Sige. ko man. Sige. Hill. Pill. Mill. Ni asa man ang saktong answer na? Unsa man? Hill kay mountain man. Mo gani. Ang diri po ta. Sige. Dilp. Hay dilp. Wa mo na il. Dip. Dig. Dig. Dim. Asa may answer na? Hill. Pill. Bill. Asa man ang answer na? Very good. Unsa may pangalan ng answer na? Bill. Oh, Bill. Bill. Di lagi billa. Bill ra na, di na billa. Bill ra. Sige. Kana. Pen. Di ka pen na. Pen. Pen gay no. Oh, parehas. Pena. Unya pin. Pina. O pina. Nay anak sa iwit. Pin. Wala may di pin ra na. Eh. Pin. Pig. Pit. Yan sa answer. Asa mang answer na? Pin, pig, pit. Pit din na. Oh. Pan mana? Payat mana di? Pit. Di. Oh, kani ang answer. Kay payat. Oh, kani. Tarong rukod Gabriel. Pin, pig. Be, dali na tayo, be. Di, asang answer na nila? Pin, pig, pit. Payat. Pig din na. Pig din ni, pig din ni. Kani. Tarong, mabita na mag-study Oh, ka. pe, kani. Pagitadi na, pagitadi. Ikaw Kana, akong- kana. Ikaw, asa man? Ikaw akong pangutanon. Kaya Oh, ikaw kana, estudyante. kana. Oh, pin. Ah, pit. Oh, sige na. Nga na, bali.
Unsa balik? Diri pa man una kana o kana. Oh, Diri na. pa man unag. Sige, sige. O. Kon man eh. Saman. Diri pa man taon na tuwi. Diri pa ta. Sige. Sunod sa hill. Ano man gud ba oh? Tanawa oh. Oh. Mali 8, man 9, 10. Oh. Mali man gud ta ganina ka 1, dapat 1, 2, 3. Ano man to? 1, 2, 3, Diri 4, ta, diri 5. na Ano man to niya? 6, 7 nag. Sige. Kanin sa man eh. Bin. Bipit. Bib. Bib. Na siguro nagdugo. Kana. Bib. Kana sa man na. Kanang Sina? big. Very good. Nya asa man ang answer? Ben, bib, big. Asa man? Very good. Sige. Sit. Sip. Sew. Ay. Ay, siyo karon sino? Paksiw. Un-un. Sil. Nya asa man answer? Sit. Sit. Very good. Kana. Paksiw. Ay. Lit. Lip. Ay. Lip. Pak. Leb. Lead. Lead. Lid. Lid. Nya asa may answer ana? Ha? Lid. Led. Led. Ako kabaloon sa answer ani ba? Pek. Kana mo na yung answer. Ha? Lip kan lid lip lid asa may but ipasabot ana sa maestra asa drawing asa dapat ipasabot ana siya Ah, ikaw pa na. ha taklob ang taklob ang gitudloan eh unsa ining sa taklob Kana nay. anong patak Parehas na. Nay bottle nga nay taklob. diri tanawa Oh, bottle. batil mao gani di man taklob di man ko good ko wala man gud ko nakasabot ani ba ulit lip lid Oh, wa pud ko sa ana. unsa may gipasabot ana sa drawing Oh, kani. kanang taklob O taklob man na naman eh. Ana. may Ana. Oh. Sa ato pa unsa man gi-answer anang Ilang ito taklob mga suko? di lang gud mag mo explain gani ko kay wa ko kasabot sa Oh, kani. unsa man ang lip unsa man po nang lip Ah, nanay. wa man ko kasabot Basta ana wa. Wa pud ko nabot kita duwa. Mao gani na nga. Wow. Mga gani na. Unya ugma kapag tawa kas ugma inig ko sa maestra niya duha tawa kasabot. Sa to pa uri ka tadi ka answer ani. Oh, Oh, sige na lit. lit kay ato ning ikonon jud kay. Ulit ang answer kay kon man. Mura man ana tong taklob. Tak. Mao gani nga kinahanglan kay si nanay wa kasabot mangutan nata ni Ate Bijoy. Ate Bijoy. Ako, ikaw, wa ko kasabot. Asa man Ako, ka? ikaw. Wa pa man ka. Dili. Dili pa man gud wa pa ta ka human. Wala pa ta ka human diri ka. Ate Bijoy. Dili sa. Eh, Dali sa- Dali sa ate, dali sa ate. Alexa. Kaya namin wala na sabtit eh. Nasa tayo sabot, nata siya sabot. Ale. Te. Ale, nata siya sabot, be. Alisa. Are Ate Bijoy. Nanay, alisa, nata siya sabot sa. Ate. Sa adi ka magsabot sa Ate Bijoy ang atong kasabot. Ipon ko. Naog. Lagi, padalion. Ano mo, padalion ka? Oh, sige, kinasa. Sige, sipatay ka Ate Bijoy ron. Ti unsa man ite? Kaniti ba? Taklob. Lit, clip, lid. Unsa mit answer na ate? Naulid. Ha? Unsa man kani? Ha? Unsa may buti pasabot ani nga drawing? Naman nga ni. Kana siya tawag ano? Ano kalim? Ha? Taklob. Unsa may ikon sa taklob? English sa taklob. Lahi na. Ha? Nagubulong.
Mo gani among gilalisan kay wa may pares may kani pod unsa ni be wa ko kasabutan ni be. Dip, dig, dim. Unsa? Ha? Dig. Nagunsa din siya. Nagkutkot. Antay timan gabtan paminaw ha. Asa na dip, dig, dim. Asa answer ana? Kay kono mo na. Dip, dig, dim. Ang answer ana asa man? Dili oy. Dig. Kani. Oh, kay nagkutkot mo daw na ang sa Ate Bijoy. Kani ba? Kani. Unsa ka na bino? Unsa mo ipasabot ani be? Lydia ta na. Ha? Lydia. Ano gani? Tanaw daw bi. Unsa man taklob man sulgi but ipasabot aning drawing mo taklob. Taklob gan bitaw sa taklob. Sige, unsa English taklob sige. Ikaw daw. Tap na ba? Iko anda mo. Ha? Ano sipon? Ako tong silpin daw. Ida. Da. Ano kay para ugma maka 100 ka ana kay naglibog ko ana. Basta timan iha. Lagi. Ha? Lead daw gab. Removable or cover of the top of a container. Lead mon ha, lead ha. Ano ha? Mon ha timan i ugma ha. Lagi. Oh. Ang but ipasabot anang lead taklob ha. Lagi. Ana. Kani bi unsaon man ni bi oh. Unsaon man ni bi? Luwag. Di unsaon man ni bi? Bitan ako ra gud bi oh. Unsaon man ni bi? Kunditan kape. Anya, unsaon man ni pagkuan? Kapihon ni unsaon man ni? Ikuan, basahon. Di pagkaman isulat. Basahon sa unya isulat. Mao gani gab ha. Sige. Oh, ana maoro na tong kuan ron assignment. Tara.